Mandawi City Hall, Hall of Justice ug Mandawi City Police Office nakadawat og bomb threat. Mismo sa Mandawi City Police Hotline gipadala ang text kabahin sa pagpanghulga. Atong sayran ang report ni Chona Carrion. Pasado alas 8 sa gabi inadawat sa kapulisan, pinaagi silang hotline ang hulga sa pagpamomba. Unod sa maong text nga adunay bomba nga pabuton, alas 9 kagadang buntag sa City Hall, Hall of Justice ug MCPO. Hinuon kagabi daling naghimo og paneling ang mga sakop sa Explosive Ordnance Division gamit ang K9 usab. Kagadang buntag usab gideploy ang mga sakop sa Special Weapons and Tactics Consuat sa Mandawi City Hall ug sa Hall of Justice. Matud ni Senior Superintendent Julian Intoma nga bisan nga nagnegatibo ang gipadalang text apan dili gihapon mo kumpiyansa ang kapulisan. That is just a hoax, pero be it amo lang pong i-aksyonan. We will provide personnel kagad to sa area, then we coordinated with the EOD-K9. Gidugang ni Intoma nga way angang ikaalarma ang publiko kabahin sa maong pagpanghulga. Mibahad hinuon siya sa nagpadala sa maong bomb threat nga gukdon gyud og dakpon. I am assuring the public na safety ta, wala nang dili na ingon ana ka kuyaw ang ato ang mga area. In the near future, basta nugamo siya yung makuha kay we already coordinated sa higher headquarters to track down this number. Chona Carrion, Balitang Bisdak.